Handumanan sa kaawit. Sa'yo, iniwan mo ako, nag-iisa at nadugo. Mayang adlaw kaming tanan nga mga soking at tigpaminaw ni sikat kay nga tulumanon. Handumanan sa usa ka awit. Ako si Jake. Apan sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi, paliw ko sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sinaktan mo ang puso ko. Alay lamang sa'yo. Agad sinabi Gigon sa RMN Protection Center, aniya kining tulumanon. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Konsolasyon Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jik. Recorded by X Thunder Gaming. Bart, nakoy pailailan mo, Chicks. Ako amiga. Ang good. Asa man? Basta kuyog lang ako kitong ulon. Dali. Ay. Uy, asam daw eh. Kuyo. Girls, nakoy amigo si Jik. Pajik, akong amiga si Joy. O Hi. kani sila mga amiga ni Joy. Oh, mo ba? Wa ako kailanin nila. Hi! Hi. Jake, nice meeting you. Hi, nice meeting you too, Sad. Tusa duple. Buanga, Part. Unsay buang nga? Ngano ka, Part? Parison ba mo, Part? Ha? Kay puro mo mga J ang nag-una sa inyong pangan. Buanga, Jik, unya Joy. Parison yun. Buang ka, Bart. Abi nagugunsa na. Amo man kanito, oy. Kuyawan ng kuda. Joy, amiga na ta, ha? Okay, kanara di ay. Okay, mga girls, amiga na ta ninyo, ha? Kaya na ko tungod sa pultahan sa bahay nilang Joy. Lainas akong pamino eh. Kulbaan mo ko. Unang gina kong pamisita ni Joy ko. O wa sa may bawal nga muani ko. Manuktok na ko. Kadiyot lang. Uy, tingong ni Joy. Arang-arang. Ay, mayang gabi, Joy. Jik. Oh, Nga nang niaman ka. siyempre, mamisita. Ang daga, pamistahan, may ginagulo tao. Pero lang kung di ka ganahan sa mamisita ni mo, kay mupauliin lang ko. Uy, dili man sa ingon, ana. Nakalitan lang ko nga ni Aka. Surprise maning ako. Pasensya na ka, ha. Dili ko makapasut ni mo. Naamanggod akong mga manghod sa sala ng atog. Oh, Okay ra ka nga anilang ta sa kawas? ay, okay ra kayo eh. Oh, nindo tinuon kay hayahay o natailawom sa hayag sa buwan. Romantik kayo. Sige, lingkod na diya sa pangko sa kawas kay mag-ilis lang ko kadali ha. Kay nakapangkatog naman gud ko. Kadiyot kayo ko. Okay ra, maghuwat lang ko. Mao ka ng tinuod, Joy. Ay gugma ko nimo. Og I hope nga di ko nimo pakyason. Jake, dili sa ti ka matubag sa imuhang gugma karon ha. Taga isa ko kay kayon. Sige, magpaabot ko sa imong tubag. O manghinaot ko nga dili nimo dugayon sa pagtubag. Daghan ka pa og wa mahipawin ako, Jake. Mao nga. Shh. Joy, bisan kinsa ka pa. Dili ko iksapayan. Kung sa mong kaagi. Wala ko'y labot, ana. Ang importante na ko nga ang karon o ang akong pagbati diyan nimo. Dili sa ti ka matubag karon. Sige. Di man ko mamugos nimo ba. Basta ang importante na ko nga naibaw ka na. Nadugay na kung may pagbati nimo. Part, ikaw Higlo mo kayo ka na? Ha? Skrito kag labok. Si Sikreto Glabok, nga naman. Paguriguryo pa juga. Kibawa na ka, Sig adtos lang, Joy. Sige kag pamisita niya.
Bitaw, part. Ay, wala ko makapugong, part. Nipadayag na ko sa akong debate nga to niya. Ayaw na kong kuruya. Mas na lagi ko. Adi, magdungo ang tawag ato sa inyo ha. Dahil na! Aray! Si Joy man ang babae nga, iguro yung lalaki pa. Dali, dali! Tura. Dali, atong dolong. Part. Kadiyat lang, part. Sa may saan yung bayhanan nga imo magiguroy? Ayun ako, apil-apil alipart ha. Wa kay labot. Di mahimo, part nga di ko mo appeal, part. Kay kaila ko yung bayhana. Jake, okay lang. Ayaw na lang pag-apil. Muli na ko. Sige na. Dili, Joy. Tagayas ako sa rason. Ug nganong nga giingon ka man ani ning mong lalaki. Yun na, kinsam ni siya. Wa day ka kailan ako? Pues magpaila ko nimo. Giingnan ka nga wa kay labot. Wa apil gyud ka. Ako day si Kuan. Mangalit man ka. Kinsa imo yan. Buwag ka ha? Buang gay, di apil pati nay. Ay! Di pa. Igo na mo! Pagbantay gyud ha. Kay kadto di ang nakaaway nimo. Di dire ko to sa dagko nga prat sa Pikas Barrio. Dito kuno kay to. Oh, tinuod sa nga maldito, part. At ba ngay lang, wala lipotay. Di gina ko sa subugan. Na, maol gyud na problema part. Dili na siya mo atubang sa kontra. Usa? Kasagaran niya buhaton. Liputon juga. Mo nang pagbantay gyud ay gyud piyansa. Di siya tinuod nga iso, part. Kay tinalawan man ang iyang buhaton niya. Part. Yun na, part. Di ba, si Joy man ang naa sa tindahan? Hain ba? Kano? Oo. Kaayo part. Si Joy gyud na. Kadiyat barla. Akong dolong. Jay, palihog ko na kung ingon ni mama ni mo, be. Kung kanong sa siyong bayad. Kaya maragduhan magkabuan ng inyong utang, oy. Nya karon lista na sad. Lagista. Ay, Pasensya lang ka, Nay Upaw. Sige lang, ako lang ingnan si Mama. siguro ha. Pila man lang utang ni mo, ni Upaw. Oy, Sige na. Talay lang utang. Kanang tanan. Kaya akong bayaran. ha? Jake, ayaw Ayaw nagbuhata ha. Masukog ka nimo. Ay lang good kasuko, Joy. Kay ako nang tabang nimo. Ninyo. Timing sa kayo nga bago kong sweldo ron. Mao, okay na kayo. Sige na, Upaw. Paliw kong kwinta silang utang. Kaya akong bayaran. Dala. Oh, Andar mi daan eh. Ha? Kay bayad, dala ko. Abi. Ako yung nagkwinta. Kwinta na ko yung daan. Pau, 1,600 naman din, Ninoy. Joy! Kadiyat lang, Joy! Oy! Noy! Oh. Di, 2,000 lang yun. Kuha niyo. Unya lang kung kuha ng sukli, ha? Ihatag lang nito, day. Part nito, paliw ko kuha sa sukli, ha? Kaya ako mapasan si Joy. Okay part, ako na bahala ni. Joy, kadiyat lang, Joy! Joy, kadiyat lang. Joy, Boy, iko. paminawaon ako. Kung sa pumaya akong angay paminaw ni mo, mismong ikaw ang magkani maminaw na ako. Nakaibaho ka ba? Dako kayong insulto na akong imong gibuhat. Nauwaw ko. Pasaylo ako. Wa ko'y lain nga intensyon sa akong gibuhat. Ang pagtabang lang gid mo. Tungod kay mahal ko kay ikaw, Joy. Mahal? Oh, Mahal ko ni mo? Ingon ana day ka magmahal pagkauwawa ni mo? Pwes ingnon ka. Ako wa ko magmahal ni mo. Busa pahawa sa akong kinabuhi. Jake! sila ko. Recorded by X Foundation. Ay, kasakit. Ayaw paglihok kay magdugo niya na imo sa man. Kinsa na po sila ko. Na, pilain pa ba? Ignan bitaw to ka dili magkumpiyansa. Si Atoy. Atoy mo kuningan, Atoy mong gikaaway. Part, mayo gani kay matod sa doktor. Swerte pa yung ka nga wa ka maigos mo kasing-kasing. Dito na igos mo kusok. Kayo naigo pa. Anhin na unta karon. Si Joy. Asam siya, Bert? Dini mo to guni ha, Part?
gipakuyog ni mama ug papa nimo sa presinto kay dakpa naman ang katong nagpusil mo si Atoy ba. Pero itudlo ni Joy nga siya gyud ang nagpusil nimo katungan ug Atoy. Mao ba? Unya Part, unsa may reaksyon ni Joy Part? Nihilak ba siya? Hilak oy. Puro team ganing minatay Part. Dito sa katong dito ka sa operating room. Mahal ko niya Part. ay, Nah, mao na diha. Sige, sulti pa. Lihok pa. oh, eh, Gahi jud uda. Mahal. Abot lang. oh, Joy, niya man lagi kasama mo ah. Unsa naman, sabto na ko nimo? Jake, ni ako kay na ako'y importante nga tuyo nimo. Ha? Unsa man na? Kuan, Jake, muhangi unta ko nimo nga Nga unsa, Joy? nga dili na lang nimo ipadayon ang imong kiha ni Atoy. Unsa? Mao na, Jake. Ni ako aron ang kiyon ka. Nga dili na lang unta nimo ipadayon ang imong kiha. Please, Jake. Dili ba mahal man ko nimo? Ingon ka, dili ba? Oh. Tinawad nga mahal ko ikaw, Joy. Kapag nakasa si Atoy nako. Pero, yun na, Joy. Sa usa man ginungdan, nganong ikaw man gid ang nihangyo nako. Di man ang iyang mga ginikanan. Ako naman gud ang duol niya nga pamilya. Pamilya. Sa ato pa, imong paryente si Atoy? Oo. Oo, mao na akong parente si Atoy. Sige, kung mauna. Makiksulti ko nila ni Mama o Papa. Bahay ni Ana. Malipay ka lang. Ngunit kay ingon ni Ana ko ikaw kamahal, Joy. Salamat. Salamat, Jake. Kay bawo ka sa balita karon? Sa unsa man nga balita? Si Atoy ba katong nakapusil mo? Hmm. Nakagawas man day. Unsa man pagkabutang nga Part nga nakagawas man to siya? Akong gisibog ang kaso batok niya, Part. Usa? Pangga naman. Niduol mo na ako si Joy, Part. Niato siya sa amoa o nihangyo. Kaya ako nung paryente katong nganlan og Atoy. Na, parintes mong nabaho. Nga uyab man day itong Joy itong tawahan na. Usa? Uyab? Di ni mahimo. Iya kong giilad. Ilad mo lang. Di ako sa inyo, Joy, kay doon ako'y klaroon. Unsa man na, Jake? Tuod di ay salamat nga nakagawas na si Atoy. Salamat kaayo, ha. Way sa pa yan. Okay ra. Imugod ng paryente. Nga ano man, Joy? Unsay nga naman? Nga nung kinangnan pa man kung imong ilaron. Nga nung kinahanglan pa man nga mo take advantage ka. Abi kinakita man nimo nga nahigugma ko nimo. Mo imong gihimong rason aron musugot ko sa imong hangyo. Aron na magagawas ang imong uyab. Jake. Jake, pasaylo ako. Ang kunon ko. Sayop ka tong akong gibuhat. Pero maulang ka to ang nakita kong paagi aron lang musugot ka sa akong hangyo. Tungod ka dili ko gusto nga mataw kini nga akong gisabang katuwa sa bilangguan ng iyang amahan. Nagsaba ka? Pagkasakit sa gibuhat ako, Joy. Imo giguba ang akong pagrespeto ug pagigugma nimo. Imo giwatas-watas ang ako kasing-kasing. Akalain
Sakit gid kayo. Nag-iisa Ingon ana gid ay kung may gugma taon sa. Labi na og pakya sa imong gugma. Pero ako na sad nga napasaylo si Joy sa iyang nabuhat nako. O gani, usa ko sa mga ninong pagbunyag sa ilang anak ni Atoy. Daghang salamat sa inyong pagtagad nining akong suwat. More power sa RMN. God is good all the time. Mao ka mga ikalang kaagi ni Jik-Jik at taga Konsolasyon ni Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalohan, sinaktan mo ang puso ko. Sinaktan mo ang puso si Dominupok ng martilyo. Ang mga kaagi kabato na duwa sa radyo ni Joey Kosip Kari o kabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamusap, mga hikalag, mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Isang lingkod